Ang RMN drama mudali kanino ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. O! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayati na! Kinsa mo? Ni Ami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ayaw ko mas. Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurdatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Ay, alauna nas kadlawon. Wa pa mahibalik ang suga diri sa among area. Ang ubang area wala hayag na. Ang diri sa mansyon, ang among linya, burn out pa. Oy, si Federico, unsay nahitabo kaniya? Tabang! Tabang! Nangayo siyang panabang ang akong armas. Kuhaon ko. Ang flashlight. Dadon ako. Si Marcial! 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 Federico! Federico! Ablico! Ablico, pagdali! Uy! Uy, ganun! Kung singit magtabang, ha? Daddy. Ngano? Naunsa ka, ha? Dunay. May kontra ka, doon na ba? Daddy. Abat, Daddy. Unsa? Unsa'y abat? Dunay. Balbal, Daddy. Ha? Unsa'y dunay balbal? Dunay. Nagmulto, Daddy. Nayabag na. Ay, salamat. Nisiga na. Daddy. Dunay nagmulto. Dunay nagmulto, Daddy. Kalitsi. Kalitsi! Usa nagmulto ba? Kaganina, maingon kang dunay abat. Yahuman, maingon sad ka nga dunay balbal. Unya karon, dunay nagmulto.
Doon na lagi, Daddy. Oh, ala. Gipaningot kag maayo. Naalagi. Naalagi. Oy, paminaw. Kinahanglan tingali nga mo inom kag tubig, ha? Kay gipaningot kag maayo. Oh. La. Niliraw ang imong mga mata. Daddy. Asa naman sa si Marshall, oy? Wa magil mo pakita, Leche. Marshall! Marshall! Kadung. Kaleche. Dali ng tubig dire! Magdali! Kala. Ay, pastilan. Gikutasan lang gihapon ka bisag nakainom kalagbog ng tubig. Ay, Naunsa di ka, Nyorito? Marshal, doon ay multo. Ha? Multo? Hoy, Federico. Pagtarong, ha? Mula man noon kag bagong nasugdan. Oh, Daddy. O sa pagtawin mo na ako? Ha? Nabuhay na ako? Mo ba? Oo! Murag maingon-ingon, anak, Federico. O sa ka ng multong imong giskutan, ha? Ha? Doon na ba'y multo karong panahon, ha? Hoy, Federico. Sukad sa akong pagkatao o hangtod karon, wa gyud ko makakitag multo. Unya ikaw mo ingon ka nga dunay multo? Doon na, Daddy. O kung sa may kamaturan nimo? Doon ay kadina nga giguyod. Ha? Sa kanina nga giguyod. Doon na. Kakuyaw. Doon na, Dad. Nabati yun ako nga kadina. Giguyod, Dad. Pero akong gilili. Ako'y taong nakita, Dad. Unsa. Mao ba? Nakakuyaw. Giguyod nga kanina. Oo. Braot ra ba kanina? Unya, man, sa kadina nga, giguyod. Doon ako'y nabati, Daddy. Unsa may imong nabati, ha? Unsa? Makahadlok nga tingog, Daddy. Makahadlok ka tingog? Unsang tingog, ha? Tingog sa babae, Daddy. Tingog sa usak ka babae? Tingog sa usa ka babae. Laom nga tingog sa usa ka babae. Ala, tingog sa kababae. Oo, tingog sa babae nga naghilak. Federico! Una na ni mo, oy, Federico. Di ka mo to, Daddy? Di ko mo to. Dakong binuang. Bahala ka di ka mo to, Dad. Pero, mao kaya tinuod, mao na ako nabati. Imposible. Why multo diring dapita? Dad, Multo. Ala, tingalig. Diha, nining imong rest house niyo rito. Basin og karing dapita, dunay babaeng gipatay. Unsa? Nabuang ka, Marshall? Maunay kasagaran nga mahitabo ko, no? Nga kung dunay magmulto, kanang maong multo, wa na may mutang. Basin og gipatay ang maong babae ug unya nagbalik ang iyang espiritu. O gihasol sa maong multo ang taong nagpatay kaniya. usa? Dapat ko. Dapat ko. Mo ba kung dugo magising sa ni taon inuutang ko na ba rin akong t-shirt? Gipasangin la na ba ko nimo? Ha? Nga nakapatay ko, Marshal? Ha? Akala. Wa na ba yun ito? Tonto! Tonto ka, Marshal! Nga mo magkantoy imong nasulti kang Federico? Nasa plan ko, Nyor Tiburcio. Dili tumao ang pagkasultihan ako. Nasa iyo.
O sabi na sa'yo, ha? Amo ko ipasabot nga basinog diring partiha, diri madapita ang babae ug diri siya nagbulto gipatay. Klaro ha? Ayaw kung pasangin libuan na ka, ha? Uwa kung mamasangil ka ni mo niyo rito. Ay, kanimo, Federico. Base nung resulta na ka na sa sobra ni mong bisyo, ha? Nagpatuyang dagan ka ng hunahuna mo. Dili. Umuman sa tingog, Dad, nga naghilak. Mimitingog siya. Unsay tingog? Unsay tingog? Lait kay paminaw na iyang tingog. Ay, unsa lagi iyang tingog? Ingon ni Daday. Ingon ni... Oh... Kala ipaminaw ng tingog. Murag multo gina. Multo gina. Nya murag atong manuna nga multo nya kuan kanang murag babae nga nagsinidag pulos itong unya dunay da nga sanggot nga hait kayo. Hilo, Marcel! Dili na yung kumutuon ni mo, ana, Federico. Akalitsi! Tuhui ko, Daddy! Tuhui ko! Federico! Ingon sa dili ko makatuo sa gipanulti ni Federico kanako. Ingon ana ang iyang nabati. Mura siya gihamok. Dunay kadina nga giguyod. Ug dunay tingog sa babae nga naghilak. Ug makalisang kaayo nga tingog. Bueset! Ya, Taragon. Sibaw magayong pangali at ina. Kagabi, iya na sang naluwas ang silugan, gikan sa mga nanulis unta. Pero, nadakpan tungod niya. Ug tungod na, murag, nitasig ang mga estudyante na ko sa karate. Nga mubalin dito sa karate gym ni Atina. Dili ko gusto. Kamuilog ka sa akong teritoryo, Atina. Ngay nangita ni mo. Nangita, kinsa man ay? Turkohon og naong. Dakong tao. Ha? Kinsa ka? Tag-iya ko no siya sa usa ka karate gym. Ang iyangan, si Master Chulo. Si Master Jolo? Unsa iyang tuyo? Ha? Nay? Unsa maghangsol nga mapangitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ng atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.